11 ka mga individual ang gidala sa ospital human matud pa nangalanag dihang nangaon sa usa ka balay sa Marilog District sa Davao City. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Gidala sa ospital ang anaa sa 11 ka individual. Human kini nakasinati og pagpanakit og diyan og pagsuka-suka. Human matud pa nakakaon og spaghetti sa sitio Matigsalog, Barangay Marilog, Davao City, Lunes sa gabi. Ang maong mga individual, gilangkuban sa 8 ka menor de edad ug 3 ka nag-edad 28, 32 ug 35 anyos, gikan sa 3 ka magbanay. Sa maong ihap, 3 ka mga menor de edad ang dayon nga gipapauli, human gilayong naka-recover. Sumala sa Marilog District Hospital, nakasinati sa og diarrhea ang maong mga individual nga nagresulta sa dehydration. Around mga 9 p.m. nag-start ng symptoms and around 10 p.m. to 12 midnight doon na po nag-start nagtawag ng mga Central 911. Sa pag-assess po, ma-consider lang sila as acute gastroenteritis with mild dehydration. Meron isa na no dehydration na mga age ano man po sila, 7 to 11 years old. Makaya man nila, nag-oral rehydration, nag-inom man rin sila. Masayahin naman rin po sila yesterday night, so hindi naman kailangan sila i-admit dito sa Dayon usab nga gidala sa Southern Philippines Medical Center ang 8 ka individual nga gilangkuban sa usa ka buntis ug 2 ka 1-year-old baby. Sa investigasyon sa Marilog Police, alas 12 sa udto adlong Lunes, dihang nagluto og spaghetti ang usa ka nagpatindog og balay sa lugar nga si Geraldina Bukuyo, isipang merienda sa iyang mga panday. Tungod adunay sobra sa iyang giluto, naghatag usab kini og spaghetti sa mga bata. Sumala kang Geraldina, gikatingada usab niya ang hitabo sa mga individual. So nag-offer ko nga tagana ko sila kay confident ko nga maayo gyud to akong giluto no, wala gyud na unsa, wala gyud na kuan kay kami nagkaon man pud mi. Sa pakiginabi sa GMA Regional TV sa inahan sa usa ka bata nga nakakaunsab og spaghetti ug dayon nakagawas. Maumatod pa kini ang unang higayon nga nakasinati og pagpanakit og tiyan ang iyang anak. Nakuan lang mi ba nabalaka mi pero wala mi ingon nga ni basol mi kang ma'am. Natingal lami nga mao pa nang nahitabo nga kadaghan na nihatag si ma'am sa ama wala man. Mikuha na og sample ang City Health Office sa gigaong spaghetti sa mga apektado. Lakip na ang tubig sa maong lugar aron masuta ang hinungdan sa pagkalanag sa 11 ka individual. And gina-investigate pa pud namo and also ang water source pud nila. So nakuha namig samples for analysis para ma-identify gid na mga exact cause of the aning food poisoning. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.